Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, karong adlaw, piyesta ni San Jose, ang bana ni Santa Maria, ug ang nahimong ama-ama sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami Ginoo kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Itsayang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao, ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose.
Ubos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan magamping niini kanunay, ug magdala niini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabi una, gisultian si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an, og inig kamatay mo, ilubong katupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kang hari ang usa sa imong anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay, ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anak ni David, mabuhi ang tod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod anon. Kay imiingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diya sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod anon. Ang anak ni naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Moingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas.
hangtod sa kangturan. Patunhayon ko ang akong kaluoy. Alang kanimo ug ang akong kasabutan, uban kanimo nagabarog nga maligom. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, gisaad sa Dios kang Abraham og sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining sa ara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya og gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan, sumala sa kasulatan. Gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayong atubangan sa Dios nga gituuhan ni Abraham. Ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanan pinaagi sa pulong. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman, nga manganak pa busa, nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong kaliwat. Busa si Abraham, gimatarong sa Dios, kumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nagamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David,
Ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, nagsaulog mangyud ta sa piyesta ni Jose, ang bana ni Maria ug ang ama-ama sa atong Ginoong Jesus. Na wala ba mo'y nabantayan sa mga ebanghelyo? Upat man ka ebanghelyo, no? Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kanang upat ka mga ebanghelyo, wala ba mo'y nabantayan? Wala tay mabasa nga gikan sa baba ni Jose nga nasulat sa mga ebanghelyo. Si Maria di ba, daghan siyang mga nigawas sa iyang baba nga mga pulong nga nasulat sa mga ebanghelyo. Pero kang Jose, wala. Kanabang nitingog siya, walay nasulat nga nitingog siya, ni istorya siya. Ngano man na mga igsuon? Nga bisan siya walay giistorya nga nasulat diri sa ebanghelyo. Pero ngano nga si Jose naa gihapoy importante nga lugar ibabaw sa mga apostoles nga wala man siya nasulat. Wala pud siya na istorya. Gahilom-hilom ra gyud siya. Nganong importante gihapon ang iyang piyesta? Mauni mga igsuon. Kay importante sa Dios nga bisan wala tay giistorya, naghimo tag maayo diha sa hilom. Mauna ang mensahe sa Dios alang nato. Nga importante sa Dios nga bisan wala tay giistorya, naghimo tag maayo diha sa hilom. Makasabot ana kaysa ganiha ga recollection ta. Di ba niingon ko ninyo nga dili nato makita sa atong mga mata ang lihok sa Dios. Siguro na imo-ingon ninyo dinhi gahilom-hilom ra ang Dios, Padre. Wala siya'y pakialam. Dili namo makita sa among mga mata ang iyang pagtabang, Padre. Dili na tinuod. Yes, dili nato makita ang lihok sa Dios. Pero kabaluta ug nakasinati tang tanan nga kanang iyang kamaayo ato na nang nasinati. Siguro nanay mo ingon dinhi nga yes, Padre, dili nako makita sa akong mga mata ang lihok sa Dios sa akong kinabuhi, pero nabati nako, Padre, nga siya nitabang nako. Kay nabag-o nako, naligpon nako, nilalom na akong pagtuo. Kana tanan, Padre, gikan na sa Dios, pero dili nako makita sa akong mga mata ang iyang kamaayo. Maura pud na mga igsuon atong awaton nga walay daghang istorya diha sa kahilom mohimo tag maayo. Maunay tatak San Jose. Aniyet lisod ang gipabuhat sa Dios kaniya lisod. Duha akong ihatag. Number 1, kung ikaw si Jose,
unsay imong bation? Ingnon kas anghel, maburos ang imong asawa, pero dili ikaw ang papa. Unsa may imong bation, ana? Sige. Unsa imong bation? Giingnan kas anghel. Imong asawa si Maria, maburos, pero dili ikaw ang papa. Unsa may imong bation? Sakit. Pero kadungog ba mo? Nasulat ba sa ebanghelyo nga nireklamo si Jose? Wala, way ni gawa siyang baba. Gidawat niya na tanan diha sa hilom. Ikaduha, katong nataw na ang bata. Ug ang hari nga Jacob, no, Herodes, misugo nga pamatyon tanang bata 2 anyos paubos. Gipukaw na pud si Jose. Gipadamgo, giingnan na pud sa anghel. Bakod mo, dadha ang bata ug ang iyang mama ug adto mo sa Egypt kay patyon ang bata. Kung ako si Jose, moingon gid ko, nganong kami may mahadlok? Nganong kami may manago? Nga anak man kahana sa Dios. Nganong kami may managan? Nganong kami may maglisod-lisod? Mga igsuon, nadungog ba na nato kang Jose? Nireklamo ba siya? Wala. Nibakod, gidala ang mama ug ang bata. Bisan lisod kayong dalan, biyahe sila from Israel to Egypt. Layo kaayo. Walay daghang istorya. Nihimo siya maayo diretso. So mga igsuon, okay ramang gyud nga muhimo tag maayo nga daghang makakita. Pero ang pangutana, kanang imong paghimog maayo diri sa parokya o sa ubang tawo, ang pangutana nato, unsa na kasinsiro, unsa na katinuod. So mas maayo mga igsuon, maghimo tag maayo bahalag walay nakakita. Kaya muhimo tag maayo bahalag walay mudayig. Muhimo tag maayo walay daghang istorya. Diri nagmisa ko sa una, pag-upa kong pare, naduulan kog tagadapitan, kay wala na ko gibasa ang iyang intensyon. Human sa misa, giduol ko diri. Kaya ang iya di ay intensyon, iyang giapil iyang tindahan, nga dapat mabasa iyang tindahan, aron advertisement sa mga manimba. Alas 8 man to nga misa, giduol gid ko pag human sa misa kay wa na ko mabasa iyang tindahan, iyang intensyon nga basahon iyang tindahan. Kay nag-donate og ingon ani, nag-donate og ingon ani, dapat gibasa nimo padre. Usahay mohimo tag maayo, pero gusto nato na imupakpak nato. Muhimo tag maayo, kun mahimo na ay nakakita nagtan-aw nato. Pero unsa may gitudlo ni Jose karon nga walay daghang istorya, nihimo siyag maayo ug gikalipay na sa Dios. So mga igsoon, mutapos ko pinaagi ni ining in English. Your true character is when you do good but no one is watching. Mauna ang kasing-kasing sa Dios in the first place. Di ba? Baliko na pud nako before ko mutapos. Baliko na pud nako. Dili nato makita sa atong mga mata ang kamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, pero nabati nato nga siya nagtabang nato, di ba? Pero di nato siya makita kay naghimo siyag maayo diha sa hilom. Walay daghang istorya, walay daghang salida. Kita pod mga igsuon, kun mohimo tag maayo, padayon ta, bahalag way mo pakpak, bahalag way mo dayig, way nakakita, walay daghang istorya. Inaot pa unta. Palihog manindog alang sa atong pagpadayag sa atong katolikong pagtuo.
kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang mahanang makagawang sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya ng ahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Nubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagpili kang San Jose nga mahimong tigpanalipod sa batang Hesus ug sa iyang inahan. Sa matag pangamuyo muingon kita, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga si San Jose, patron sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan. Magpadalipod nini sa kanunay nga gikan sa tanang matag sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sama ni San Jose, ang opisyales sa gobyerno, mahimuntang matarong ug matinud-anon sa ilang panerbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sama ni San Jose, ang mga bana ug amahan sa panimalay, mahimunta silang suludon sa kinabuhing Kristohanon alang sa ilang asawa ug mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga uban sa panabang ni San Jose, ang mga nangamatay, magkatagamtam na sa makaluluwas nga kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Langit ng Amahan, itugot nga makaton kami sa mga hiyas ni San Jose nga maoy nagpadako ug nagtudlo sa imong bugtong anak ti Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ato usab iapil ni ining misa ang kapahulayang dayon sa mga kalag nila ni Bernardo, Ines, Yolanda, Raymond Francis, Junice Verhil, Tadeus, Renerio, Severino, Paulino, ug sa tanang kalag sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay. Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang masab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sama nga sa amahan ng gugma, gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak, nga gianak ni Maria nga Birhen. Itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan, uban ang limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angayng mga pagdayig, magahimaya, magapasidungog, ug magasaulog kanimo sa pangili ni San Jose. Kay siya ang tawo nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon, nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanampon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayig. Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imo himaya. O sana sa kahitahas daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitahas Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo, manluluwas sa kalibutan, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Severo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Agi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Maayong hapon, peace be with you. Sa mga kasalanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong mo lamang umamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Akto sa espiritual nga komunyon, akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento, gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag, sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual, hangpon ko ikaw sa maganiyang kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon nga na kanimo, ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eukaristiya gikan niining altar. Ingon man ang imong mga gasta nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod, orasyo emperata, tanan, maluluyon ug mapaangorong amahan, nagaangkon kami sa among kasalanan, ug mapaubsanan kaming miduol kanimo, aron makadawat sa pasaylo ug kinabuhi. Miduol kami kanimo sa among panginahanglan, aron sa pagpangayo sa imong panalipod, batok sa COVID-19, nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karod, nga imo kaming sudongon, uban sa gugma, o pinaagi sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang kahadlok sa sakit o kamatayon, pabalika ang among paglaom, o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal, alang niining sakit, ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga tambal nga gimugna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila, kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Hayatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni atong mga natakbuyan, mapahiuli-on tangilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nag-alima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay, ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan, ang amuuntang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangaliyoko, dinhi sa among mga panginahanglan, hinunoalo sa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon og balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Santiago Apostol, Iampo mo kami. sa Lagon sa Diyos, Padre Francesco Paliola, Ipangaliya mo kami. palihog manindog. Atong iampo kining collective act of consecration to the Blessed Mother. O Maria, palihog mangluhod. O Maria, O Maria, akong maluluyon ug mahigugmaon nga senyora, ang maluluyon na mahigugmaong Senyora, magmalipayon gayud ako, magmalipayon gayud ako, kun mahimong mabination mong ulipon, kung mamihimong mabination mong ulipon. ulipon. Akong ihalad ug itugyan kanimo, Akong ihala nagitugyan kanimo, ang akong lawas ug kalag, ang akong lawas o kadag, ang tanan gayud
ang tanan gayud, sa sulod man siyag sa gula. Mga katigayunan mga katigayunan, nga subay og labaw sa kinaiya, masubay ug lakas sa ang mga gihuptan ko ihugtan ko, ug ang tanang mga indulhensya ug ang tanang mga indulhensya, nga akong makabot. nga akong makabot. Ihatag ko silang tanan kanimo. O Maria, akong minahal uyamot nga inahan, gisalikway ko ang akong pagkamatinumanon sa gusto, ang akong mga sala, kailibgon ug panglaraw. Midangop ako kanimo, gakson ko ang imong kasing-kasing. O nagdilaab nga hulmahan sa Dios nung grasya, nagpakawala ako, ug mipasalipod ako kanimo. Aron kanunay magampo, magbuhat ug magsakripisyo pinaagi kanimo. Alang sa labaw ug dakong dungog ug himaya, sa santos nga kasing-kasing ni Jesus. Amen. Palihog manindog, ug karon atong panalanginan ining mga imahe sa atong mahal nga si San Jose, ingon man ang atong mahal nga si Santa Maria. Mag-ampo kita. O Dios, tuburan sa tanang grasya o kasantos, sudunga nga maluluyon ang imong alagad nga nagpasidungog ni ining imahen nila ni San Jose o Santa Maria nga higala og manununod ni Kristo. Sila usa ka saksi sa kinabuhi sa ebanghelyo ug nangamaalang kanamo diha sa imong presensya. Itugot nga kami mabulahan sa iyang mga pangaliya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa dili patamutapos, palihog manglingkod. Ako lang i-summarize na pod ninyo pagbalik ang ato ang naisgutan sa ato ang recollection karong hapuna. Unsa ganitong duha ka punto nato. Ang una,
ang atong pagkamakasasala, no? Parihas ta sa anak nga salawayon. Pero ang Amahan, ang atong Dios, dili mutagam. Kanunay siyang nagpasaylo o kanunay siyang nagpaabot nga kita mubalik kaniya. Ikaduha, ang atong mga problema. Nga sa panahon nga kita makasinati, atong hinumduman nga wala kita pasagdi og biya sa Dios. Nagauban siya kanato. Miduyog siya sa atong mga kasakit. Busa sa ganito atong balunon sa ato ang kasing-kasing kada adlaw, paglaom. Mulaom kita nga ang Dios nasayod sa unsay makaayo nato. Mao nang musalig taniya. Nga dili taniya pasagdan ug ihatag niya unsay angay nga iyang ihatag kanato. Ang atong pagampo nga Lord, kung unsa manggaling ang imong ihatag kanako nga makaayo nako, hinaot akong madawat nga kinasing-kasing. Kay kabalo ko, lisod, sakit, pero kay maumay makaayo nako, akong dawaton, tagai ko sa grasya sa pagdawat ni anak. Aron ako mulambo, mutubo. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, atong huptan kanunay ang paglaom nga dala sa pagkabanhaw ni Kristo. Salamat sa Dios.